Alay, gwapaha, oy. Gwapa man diay na si Princess diay. Langga. Sige, dito ba? Langga, langga. Pila imong edad? 8. 8 na. Oy, kabalo ka sa among ihatod, wala? Ha? Wala. Nagpadala si mama nimo og cake. Pero saan man eh, kay wala pa man nabayaran ang delivery. Naa kay pambayad diha? Ha? Mutan asa sa lula be? Murang mapriso ni si Princess. Allah, impas. Ah, 300 ra may delivery. Oy, gagamay. Bayaran lang lula, no? Lula ray bayad. Ah, dali pa receive na mo. Ano? Happy, happy birthday! Ay, kila ko man. Happy birthday! Hali, diri ka lang ka. Oh. Kabalungan daw kay ni mama. Anong kabalungan ka? Oh. Uy, naay chocolate bouquet si Princess. Happy birthday! Si Mama naay message sa imuha. Maminaw ka ha. Ana si Mama, "Hello anak. Happy, happy birthday. Princess, magpakabait ka kay nanay at kay tatay. Sana lumaki kang may takot at may pagmamahal sa Diyos. Pasensya na at wala ako sa birthday mo. Babawi na lang ako pag uwi ko. Sana masaya ka sa birthday mo ngayon, anak. Mahal na mahal ko kayo at miss na miss ko na kayong lahat. Again, happy, happy birthday, anak ko. Surprise from Mama Gigi." Oy, ang smile-smile naman. Sige, istorya sa si Mama G. Ano sa imong ingon sa iya? Sige na, istorya sa Mama. Thank you, Mom. Yeah. Unsa pa? Daghan pagkaon ipadala si Mama oh. Wow. Mingaw na ka ni Mama? Mingaw na? Hello, oy, gwapa man ni siya, oy. Sige, mag-blow tag candle ha. Magkanta tag happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Langga, make a wish and blow your candle. Sige, blow ng candle. Sige, unsay mong wish? Uli na sa mama, no? Ah, ko? Oh, okay. Langga, oh, si mama, oh, gipadalaan ka. Gwapa na teddy bear. Uy, ganda-ganda, oh. Oh. Happy birthday. Ah, Nay, ikaw, Nay. Unsa imong wish sa imong apo? Ang ako is akong apo nga kanunay maayong lawas. Dayon. Daghan pang mga birthday mo ako. Unsa ingon kay Lola? Nanay, unsa ingon si nanay? Dito si nanay, oh. Ha? Si nanay gialaga sa imo? Olo, oy. Pasalamat ka kay nanay, no? Kay bisan layo si mama, naa si nanay ug si tatay. Okay, happy birthday Langga. Unsay last message para kay mama? Unsay ingon nimo usab kay mama? Less na. Unsay ingon kay mama? Pa-thank you usab kay mama. Thank you, Mama. I love you. Love you. Na-happy ka sa gipadala ni mama? Oy, okay. Happy, happy birthday. Magbidotan permi ha. Dili magmaldita kay nanay o kay tatay ha. Ah, sige, para mauli na si mama. Okay, happy birthday. Palakpakan natin si Princess. Happy birthday, Langga. Tear up your tears and shadow eyes shine. My love will guide you.